ang ang mga katawhan sa Israel dili sayo ng ilang nagian. Mao gani ni nga title na to dinhi karon ilang gi bisita pag-usab ang ilang mga kaagi, labi na gyud ang mga trials ug tribulations. Kung atong binisayon mga kaigsunan, mga pagsulay, mga kapaitan, mga kalisdanan, mga kasakit nga ilang nagian gumikan sa ilang pagkasupakiro sa Dios. Na gipanahon mga igsuon nga itugyan na kita sa Ginoo kung magpalayo na kita niya nga di na kita magtagad-tagad niya. So ilang nagianing tanang kalisod mga kaigsuonan. And so there came a time alang niining katawhan sa Dios nga mahibalik sila ngadto sa tinuoray nga relasyon ngadto kaniya. Ug dili lang ng relasyon mga kaigsuonan ngadto sa Dios, they were also given the opportunity nga mahiuli sila didto sa ilang kaugalingong yuta mga kaigsuonan. It's very important alang kanatong tanan nga nahilayo gikan sa yuta nga nasod ug nasod nga natawhan mga igsuon. It's very depressing nga kung gusto tang makauli na diha dayon. Dili na to mahimo kay kinahanglan tang magtigom og kwarta, kinahanglan natong ipahiluna sa bakasyon og labaw sa tanan, mapangandaman mga kaigsunan kay dili baya pud lalim nang muuli lang ka nga wa tay madala nga mga pasalubong. So, daghang kaitag mga considerations. But the thought of being far away from hometown, from our homeland, mga kaigsuunan, dili na lalim. So, it's very exciting and it's very joyful nga makauli gyud ta sa katapusang paagi ngadto sa atong yuta na tawhan. And the same thing is true with the people of Israel mga igsoon. Nakahibaluta, gibihag sila sa mga nasod nga gitugutan sa Dios nga maoy mo disiplina ni ining iyang katawhan. And we know it was Babylonian Empire and then followed by the Medo-Persian Empire. Niining panahon na mga igsoon, gipapauli na sila and it was very much lovely sa ilahang paminaw nga makabalik sila sa ilang yutang natawhan. Pero dinhi mga igsoon na hinumduman nila ang mga kapait, mga kalisod o mga pagsulay while they were away from home. So karon nga lesson mga kaigsuonan, mura ni siya og kun atong kuhaan ni og spiritual nga implication, usa ka exciting nga panghitabo sa atong Kristohanon nga mga kinabuhi kung pananglit nahalayo kita sa atong espiritual nga Pinoyanan. Kana bitawng mampingkit taod-taod na tang wa mga lagad. Murag hasol kay mong unahuna, wa gyud kay wala tay dili ta mahimutang nga kung pananglit og matapos ang kalibutan mamatay ko karon dili ko andam, so lahi gyud. And when we begin our journey back home pagkanindot sa paminaw mga kaigsunan spiritually, aduna kay kasadya, aduna kay excitement o aduna kay kalinaw diha sa imong kasing-kasing mga kaigsunan. And the same thing is true with their experience sa unang panahon mga kaigsunan. Pastor Gingging.